Yo, what's up guys? Lati ko rapper na yan. Ako ipakita nyo magic na tanom nun guys. Magic na siya. Kuha ni siya guys. Kanamubuto. Nawa. Ano siya ang touch minute nga tanom guys. Nawa. Matagaman ko na. Naanis ko. Okay. Tanom na diri gawas sa highway guys. Ano na siya. Nawa na. Magic na siya. Okay, so guys, muna itong gikuha sa gawas ganina. Bantay mo ito, mga attachment nat nga, mga tanom, mga prutas ba niyon, sabi niya siya. Ato na rin, kung ano na, butang sa tubig. Muna siya magic guys. No? Okay ba mga millennial, ani? Agency rin kami, mga millennial. Magic ni, magic na sa una guys. Nawa. Nawa lang kita. Di na cut ang video kaya para legit yun ba, legit. Oh, bang, kita ito, buto, bang. Buto na doa. Buto na kita mata. Oh, mo siya magic guys. Ay magic buto sa. Kuya. Aduh ha man bro. Tis kita mo sa mitabo niya. Touch me not ang ano guys. Touch me not. Bang, buto na sa do. Okay. Kana at least kita mo sa mitabo. Thank you.